ko pre nga mas isog ta ko sa bagubo pre. Ay, mutuo jud ko pre. Oy kay tunaging adlaw pre kabalo lang ka. Ang bagubo gi bukbuk sa Bisaya luoy kayo bunog ignaw. Nakadungog ka to pre. Bagubo no luoy kayo non bukbuk ng Bisaya. Bukbuk mang kuno. Isog pang Bisaya ba no? Isog laging Bisaya eh. Mahadlok ni kag bagubo pre. Di ko mahadlok bagubo nga nang mahadlok mong dako. Bisa pagsulayan nato. Gani ni. Gani. Tutlag ra mga bagubo ay. Payat ang mga bagubo no. Mas isog kita mga Bisaya pre no. Ay, natural isog yung mga Bisaya. Ay, Mga anak kog kurat ang mga Bisaya gud no. gani. Hadlokan yung mga Bisaya ba? Kadlokan jud oy. Sa tibok kalibutan yun na pre, kadlokan jud ta tanang Bisaya pre. Ano mga bagubo ah. Sus, taga diri ra nako na pre oh. Kabanda pagsik di glumunta. Kala City dak silang da po glumunta. Tamang kan nih. Dini madigar nih. Di kampaman ba ni oy? Kasodor ka kato mig matayan kun diyan ta daya. Nda sodor koy. Manang kato? Ta sebad ba katala di ta bagobo, ta sebad Bisaya ay makaedo to Bisaya oy. Hindi may sala kato. Makaedo edo to Bisaya oy. Na? Na mig pakkel kato bagobo. Mig budiga. Nga sampal eh. Ay. Madigar ko. Di pareso ni mga Bisaya. Ay. Makatilaw kanak mga Bisaya nih. Harig ko. Kapan udto din badag lumunta. Marag kinadagkan. Marunotong kikukwa, uminam kaya hindi masakag lumon. Nakit. Kani mga bagubo pre talawan kay di ba no? Di kita palupig Gani. pre. Dito pa lupig. Isog ang mga Bisaya. Padulong ng mga bagubo. Nanay jud oh. Dura ba kabog pre? Saan man na? Kahit kay gilakon magubo ba budagan ni ron. Dan nih, mga Bisaya, tingkago. Hindi ako po yun, silang banawag, garang-garang koyat dalanan. Kalyag ba si? Ay. Kinaman ako. Nah. Ho! Ala pre isog sila pre. Ay, mangisog punta pre. Ang isog buta no. Ay, isog punta. Indugan tadi. Suman. Dahil lagi mo? Hindi kaging kanya, di kipakagpat. Tamang ba si? Hindi ka kayag yo. Matayan to ni Godayon? Nah. Tanong ko. Si. Nah. Isog daw ta pre, di daw sila musukol. Hadlok ta sa Bisaya no. Hadlok yan eh. Dahil ni mga Kita Bisaya. katong isog ang nito ng kablo. Gani. Isog lagi daw ta. Hadlok sila no. Hadlok. Talawan ni mga bagubo ay. Hadlok kan eh. Magani ko kan ni. Ay. Ating hindi din pusong ko, pre. Gaya na po ang mga gabata ni ba? Ay. Ika kayag no. Ko naman, pahunatan ta. Hindi na lumunukan dan. Basta. Kuna. Ay. Lumunong ka man. Kapakanan. Kumangi kikwa. Suntukan ta. Simple do diyan. Suntukan ta. Sa Malagoy. Ah. Suntukan ta. Sa Malagoy. Suntukan ko ba ni? Kagote pa? Isog na din mo? Nga. Ko na, hindi na lumuntakan da. Tukun ta ni. Sumunto ka. Kung suna naman, ko na. Sukuso na dapat si. Magani ka yun? Ah. Hindi nagkuhan yun? Ah. Ha? Hindi din respeto yung mga bagobo? Sa lingkod niya pre, musukol ta. Sa lingkod niya. Sa lingkod niya. Sa lingkod niya. Ib. Tanaw. Bunal. Tanaw. Ay. Nah. Susay kok motor pre, kaya man kok migkagatot ka. Oh, susi ano ka na yan. Kaya man kok imindangan ng puri. Kaya man kok masakit lang god, kaya man kok kapoy. Nato sa bag palagoy. Kaya man nimbasik mga magani kid yun. Palagoy man kanne. Susi din ni so. Sunod ko na masakit, sunod itabo din ni ba? Dini ko magay na migkago ni. Kapag kay kuha din ni midabo Manok din no ni. kagat. Kaya man kok dog kagat. Palagoy to mga kuha Bisaya. Nah. Pakangisigi puri. Hoy, lonag ko din mo kag palagoy ko. To sa bag. Makaedo. Makagi man magani to sa bad geda. Palagoy man po man. Yamak mga bagobo. Deh. Kampa. Dig balo sunad. Saken. Balusan na pagsik. Kid, Kid, muli kid. lagi. Nagkatawa man to sila pre. Pag binuangan tingali ta ba? Saan ta ato ba no? Marunong yung bagubo ba no? Gani. Ito katong gikuot niya. Ambot on Sa sa katong katong gipaak katong gikuot ba?
Kuno kutsilyong gi. Ano di mo pa ako to. Nagan to. Mura pa tagtalawan ani oy. Balikon to to. Ta kay isog mo ta. Tara. Nanguli naman sila nahadlok ko sa tuwa. Mahadlok gid to kay Oh, nanguli na namak. Wala na, di na makita. Layo na kay sila. Nanagan po to sila nahadlok po to ba no? nahadlok kani. Isog ang mga Bisaya. Isog oy, dagan man gani. Ano man lagi to, pre? Isog ka? Sagdi lang, wala to tuyo og dagan, abi to unta pod. Gani. Di lang. Basta isog ta mga Bisaya. Isog Gani gani. ka pa to. Isog mo tuminti. Isog gid pre. Oh, wala nanguli kay pre. Asa na ko to padulong? Wala no, hadlok gid to pre. Dagan to sila no. Dagan to. Di lang pre. Masaag to sa tutong teritoryo pre. Makabalo sa tato. Kabalo Pangsipaspaan sila. to sila ba? Pangbukbukon to maayo ah. Tung gibuhatan sa ning adlaw. Muti buhatan to sila ha. Gamitan ko tong flying kick. Gani. Wala na pre, nanguli na pre. Tara, Ay, manguli po tani. tara. Tara. Nagan nun sila. Nagan gani. So, mag-shoutout mi ron sa mga nakita na mong nagpa-shoutout pero dili pa gyud tanan guys no. Pero naragi panahon nga ma-shoutout mo na mo. Kani nga video nami ma-shoutout diri katong nakita na mo ganiya nagsugod mi kuan pero wala na mo gihurotanan kay perting daga na among anam-anamon. So, first shoutout ikaw ron gisa mo shoutout. Shoutout lang dahil kung kang kwentong noise kay og kang oy kapuhala. Og kang biya premito nga nasa kuan. Kapatagan. Then ikaw dong. Shoutout tayo kay Bibo Ginar. Tama ba? Oh. O kang Ruel Asa Eroy. Shoutout. O kang pinakagwapa Lalin Aguilio. Shoutout nimo. Sana all. Ikaw Shout out din ako si Hilbert Bigoy o Patrick Soda. Kung asa man mo, diha lang mo. Sorry. Shout out kay Ren Reyes o kay Claire Chavez from Miss Occidental. So shout out, thank you for watching. Sunod video mag shout out apod may kana ramong napili ron. And shout out kay Uncle Sammy. Special shout out na kay Lagi. Big shout out. Lumulo pareha mig adlaw sa ni barangay. So kana lang guys, sunod video na pod ang ma-shout out na mo sa sunod video na pod. So don't forget to like, share, comment and subscribe and hit the notification bell para mas updated gid mo sa among mga video. So wala na mi button guys, mao na to. Wala na ilain so Signing off. Isa. Asa palunga. Signing off.